Pag feeling gwapo din Unta hapik. pagbalik na ko gutom. Dili man jud ko gwapo, dawat man ako gwapo. Kuan Gani. magani, sa wayunon mga iko diri sa TikTok gani. Oh, gani. May gani wa pag ikaw. Shout out to the Idol Snow Plates no nga sighatag og clips. Ha? Awen, wala pa kag bisitag pidiya din ha. Nga mo na diya. Mental kayo mo. Adik man ako sa imong paningin, pero subukan mong mamahalin. Oh, gaga. Di ba patay ka sa akin. Pa-try daw, be pa-try. I-try. So ayan, dyan na to. Dili ka i-try. Wala i-try man. Bye guys, ayaw mo kauwaw niya guys. Follow po muna ako. Bitaw ayaw, bitaw. Ayaw na mag-follow na ako guys. Hindi ko kayo mapupugsin guys kasi alam niyo na guys, hindi tayo kuan Ano? sa mga kuan na ba, nalingaw lang sa atin ba? Mag-follow man dyan na sila basta malingaw sila sa ato, di ba? Try to see my content. Wow, English. Ikaw ma'am? Ma'am naman? Love? Loves? Oh, Why duty dia sabi dira boss? Dako kay pag-asa ni mga hindi na tupasaw ni mga tao diri di na tupasaw ni mga nananaw sa ato wala man ta nagpaasa na ingon ramang kog tinuod. di ba? Pinanglan yun ug unani magaling ni kinanglan yun tinud-on yun nato ni. Tinud-on jud ni oy kinsa maingog joke-joke ra ni. Ikunag kulusain oy love man. Tinud-on yun nato ni dili kay paasar ta nila. Bantay bitaw ka. Lagi Teka, malbual ako dol, malbual. tinuod ra bagid na Ha? ako. Tinuod bantay bitaw sa Facebook mo be. Ako rang Iyati ka. Bitaw ba? ni video ko niya tangga ha. Unsa? Video ko Bukol. Yay. Uyaw ni. oy. Bantay bitaw mo ha. Oy. Mm. Yeah, Ikaw na po, balas ba? Wala ba kuya aping? Diri pa oh, diri pa. Ataya ra, no? Diri pa oh. Napungot si mama diri, katanaw na ko. Diri ba oh. Napungot si mama diri, katanaw na ko. Ihay na ko kong mama, inahay ma. Dari, busy mas mama, napungot siya sa ako. Inahay ma. Murag mama ma'am kaysa agtang mo kiss. Dili na lang oh. Mura maglinta. Sige, kung magilog-ulogan, ikaw na ba ito, no? Bakita nila, yun na, sa tanay. Usa man di ay on. Kaslong ba? Kaparat. Pagkalaga, alam mo, lagi na signal. Wa man guro ni. Kalaga signal ako diri, oy. Wa man guro ng hilamos. Ataya nga, kung di man, kuminamos doon. Dili man ko inspired. Oy. Basin, ma-inspired ako tungod nimo. Ma-expired ako tungod nimo. Tired. Laro ka daw na. Basig ma-expired ako nimo. Shout out binis Idol Snowplates, no? Snowplates, ikaw ang tulay ng aming pagmamahalan. Ay dili dili Snowplates kanang kuan. Ikaw ang zipline. Ang love. Kanang kuan ba? Shout out kini Idol Snowplates, no? Ay, shout out kay Big Boss. Ayan. Oh. Wa man guro ka ng hilamos. Tayo sa kita sa istorya. Oy, wala bitaw manghilamos bitaw. Yung istorya pa diay, klaro naong parangdaan ako wala na ko manghilamos kay una na ngapi ko. Oh. Unya mo to nakita ko si mong live ni sakay din ko. Kay mo kay mo baya kang importante kay ko
Hindi na ko sayangon ng mga oras na pwede ta magkastorya. Abi ba na akong Dili kay Oy. ha? Abi ba na akong Naisiboy ko nimo tungod sa punin nimo. So nalab na gid ay. Oh, nakaingon ko sa mga content dili kay isiboy pero nahimo man kong isiboy nimo kay bawo na ka nalab a first sight ko nimo. Gabi pa lang pagkuan ako nimo. Pagtan-aw ako nimo gabi, lo. Mao man ni akong Mo na gid siya. Ngandoy mao man ni nga mao naman siguro ni. Mao na gid siya. Basta pansinin mo kuan ni, mao na gid ni. Mao na gid ni sign. Mao to ni pansin man ka, mao to. Ingko kani murag mao na gid ni da. Mao na gid ni ako ang dugay nga gipaabot. Ikaw na jud. Pero Sana dapat, hindi ka magbabago Sana hindi ka magbabago. hindi man ako magbabago. Baka ikaw ang magbago. Shout out ni wag ako daghang